Deuteronomio 13. Kung may usa ka propeta o tighubad sa mga damgo nga manha kaninyo ug magsangyaw bahin sa usa ka milagro o kahibulongang butang ug matinuod ang milagro o kahibulongang butang nga iyang gibalita o kung moingon siya, mangadto kita sa laing mga Dios ug mag-alagad kita kanila. Bisag wala ninyo kini hiilhi, ayaw siya tagda, kay ang Ginoo nga inyong Diyos nagsulay lamang kaninyo aron masuta niya kung nahigugma bagayod kamo kaniya sa bug-os ninyong kasing-kasing o kalag. Alagari ang Ginoo nga inyong Diyos o kahadloki siya. Tumana ang iyang mga sugo o patalinghugi siya. Simbaha siya o ayaw pagbulag kaniya. Apan patya ang maong propeta o tighubad sa mga damgo, kay ang gisulti niya supak sa Ginoo nga inyong Diyos nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto ug nagluwas kaninyo gikan sa kaulipnan. Ang maong propeta o tighubad sa mga damgo buot mo sa laag kaninyo aron mahimulag kamo sa kabubuton sa Ginoo nga inyong Diyos. Kinahanglan nga puuhon ninyo ang maong dawtang buhat. Bisan ang inyong isuon kung ang anak sa imong inahan o ang anak o ang inyong asawa o suod nga higalad, mudani kaninyo sa tago sa pagsimba sa abang mga Diyos nga wala ninyo o sa inyong katigulangan simbaha sa mga Diyos sa mga tao nga nagpuyo duol kaninyo o sa mga Diyos nga tuwa sa layo. Ayaw padani o ayaw pamati kaniya, ayaw siya kaloy o panalipdi, patya siya. Kinahanglan nga kamo mao'y unang mubakyaw sa inyong kamot aron sa pagpatay kaniya o moduyog kaninyo ang tibuok nasod. Batua siya kay naninguha man siya sa pagpahilayo kaninyo gikan sa Ginoo ang Diyos nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin naulipon kamo. Makabalita niini ang tibok Israel o mahadlok sila. Dili nagayod sila magbuhat o ngilad nga sama niini. Kung makabalita kamo nga sa lungsod sa inyong gipuy-an nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Diyos, may mga walay hinungdan nga mga tawo nga mopahisalaag sa mga lumulupyo sa ilang lungsod sa pagsimbag laing mga Diyos nga wala ninyo simbaha kaniadto. Kinahanglan nga magpakisayod kamo o susihon ninyo kung tinuod ba kini. Kung masuta ninyo nga tinuod gini, hotda ninyo patay ang mga lumulupyo sa lungsod, lakip ang mga kahayupan ini. Kinahanglan nga tigumon ninyo ang tanang bahandi sa maong lungsod diha sa taliwala sa plaza sa lungsod ug unya sunuga ang tibuok lungsod ug ang tanang kabtangan niini ingon nga halad alang sa Ginoo nga inyong Diyos. Kinahanglan nga gun-ubon kini og dili nagayod tukuron pag-usab. Ayaw kamo pagbilin og bisan unsa nga gihukman na nga laglagon aron mahupay ang tumang kasuko sa Ginoo ug kaluy-an kamo niya o padaghanon sumala sa gisaad niya sa inyong mga katigulangan. Buhaton niya kini kung tumano ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga inyong Diyos nga gihatag ko karon kaninyo.